Pero may pulis. Okay. Halo, Tomodachi! Nakibisita sa akong lago. Si Iyaan. Nag-driving me. Hi, sa Drayami. Hi! Bakit kay Day? Nag-driving ming duha. Kamerang duha. Oh. Papunta kami sa ano, sa Fukuchiyama. Mag-unsa kaya? Magkanang window shopping ano tanaw. Buwan inday practice niya tinggal drive inday. Kaya base buwan. Karon magkuan na kadili na kay ka kanang ihasa. Nasa mama ano tapos buwan. O mga Tomodachi, mas nindot na ay lisensya din eh. Pero Okay ka mahal na. ano? Mahal sa siya, dati. pero kanang makapakita na trabaho jud mo ha. Kay kanang mas nindot pa jud ay kuruma kay pwede makaato ka na yung trabaho. Mausap. Hindi ka makapili ka kuan pa trabaho ka. Hindi na. Wa kay lisensya mamili man jud kag trabaho madula sa balay. Sa balay. Sila ya, magkuha lisensya. Kanang 30? Ay, 30 ka na 30 kalapad. Pila? 30 kalapad. kahit 25. Wala pa may worry. Yang mag-exam ka. Kung sa Pinas pa na, mga 100 kapin. 100,000. 100,000 kapin. Diri, mahal kayo mga Tomodachi. 160,000 ang takuan diri mga Tomodachi lisensya. Pero, buwan na siya yan, no? Take exam. Kung exam o, usa na siya lesson, O kanang driving. driving, exam, kanang eskwela o kuan driving. Kuan na siya, kompleto na siya tanan. Isu diri magkuhag lisensya Tomodachi katugaling. Katugaling ako. Motor pa. Motor pa Tomodachi ni ko ako lisensya sa motor. 7,000 yen ang bayad nako. Mga kuan siya sa Pinas siya no. 3,000 ka pinang kuan. Mga 3,000 bayad kuan na siya kanang one day raman siya eskwela o kanang testing nga drive sa motor. Man ang test niya bisud sa kayo bisag English. Kakulor ako ni Tikoy kay apoy balik-balik. Pero 1 year sa to siya until 1 year sa to siya ya. Eh kung kung makakuha man kung lisensya sa kuruma inday, maka-drive man kag motor. No, malag Kay kung motora imong kuhaon, di ka ka-drive o kuan kuruma. Roma mo. Di para sa to nga usara. No. Yundot ka dito sa to eh. Ataka na dire. Pero ani diri no, makakuha na kay lisensya diri. Pwede man ka maka-drive og Pilipinas inday kay pwede man ka mokuha kuan international license. Ito sa una bitaw mga Tomodachi kaya siya pa'y mangutanan ako. Ano asa taagi? Ako yung Kabaw ta mo drive unya kanang Teka, dili kay nandun sa mga agyanan. Ahak man. Ahak man. ayun, matay. Katugon mo mga Tomodachi. Natuwad mo. Ang stand ba kay natuwad? Mura magkatugon. Di na siya mo pilit. Ito na tayo sa Fukuchiyama. Tapos,
tayo dito sa Uniqlo. Pasok na tayo mga tumudachi. Anang Dili ka magpadas Pinas. Next year sa mga next year ba? Next year pagali ko. Magpadaw. Ako na nang gipalit ba kay para kuan. Tagpila ga ito. Pusilon ko. Wala 30 lo, 36. Oh, busog ana lang oh. 36.5. Dito na tayo. Lolo. Kani sa on. tuan mga dalag man. No? Dalag. Panghaba naman lagi niya. Late na ta. Yan ko mo pero Yung nindot siya oh. 790. Nindot siya kay Koan. Asa man siya dapit? Malamig yung tela niya. Ba? Tapos oh. Pang-office. Nindot siya uya oh. Nindot ka ni sa imuhak kung sakto sa hawak ba. Kay Koan ka nang gamay manggugag paa. Yung ana, iya. Wala tayong nabili sa Uniqlo kasi mga ano na, panghaba na yung mga sanang baligya ya. benta. Ah. Mga benta nila. Panghaba na ba? Shimamura o Sata. Tapos na tayo dito sa Shimamura. Makalipong! Gastos na naman. Sige lang. Okay ra. Drive na ta. Ato na po ni sa GU. So ano ang siguro nito ah? Pangkwintas na. Ito sakit sa liwang ko. Matuok man sa ta. Kwintas daw ko nun ni. Diba? Di ba sa ni siya po? Kwintas tingin sa mga daot ka ng mga tambok man tagliog. Kuan na ni mo. Passion yung ana. No. Yung ana siyang passion ay. Tutunin ko ano eh. Passion na ni mo. Ang lindot na di tanaw na. Oh. Sa mga daot. Yung ani siya kung koan mo ra siya pantulog kung wala yung ani. Oo. Ay sa ilang to ano no. Tingnan nyo guys. Yung pagbayad. Mabayad na ni siya. Lagi. Sabaw na. Butang ra nimo ang item. Hajimiro. Ana, pislit lang ka. Nya. Di man, iye. Ano na? Ana. Anong bayad niya? Wa na cashier. Ikay bayad. Wa na cashier ba? Sana self-service. Ata. Ay, tikay, no? Yes. Wa sa bukid. Wanay trabaho ang mga kanan ni. GU. Tagaling ah. Ay, 800 raya oh. All 800. Pwede pang kuan day. Pang sosyal. Oo. Pang ano ka pang hatpat ba? Dibil. But, sana I'm even better. Horny man. Pambigo. Pambigo on the night. Mga sales siya mga tumodachi pero mangmang gihapon. Mahal. Tapos na tayo. Yung binili lang natin dun is yung pitaka. Yung wallet. Batag 300. Kahumot sa panya.
Mga kimono. Kimono yan, no? Kimono. Erashimasu. Di pa naman niradong pan. Basig man nirado na ba? Palit na lang to. Bili tayo ng tinapay, mga tumadjik, no? Ay, kudak-kudak. Ay, studio. Photo studio pala to. Pwede? Akaduha. Kanina, ani siya? Pare mo aro? Pare kiri ka. Aso na. 8 ka buok. Walo? Oh. Hati ko. Hay. Bay, tadan? Ato dito ruwa. Ato di hara. Ima haraw? Ima haraw. Ikora. Bili tayo ito. Sing ni. Wala. 160 siya. Sarap to. Melon pan. Unsa na melon no? Melon. Melon pan siya pero dili siya nang og melon. Inga na bang nang sa melon? Oh. Odorimas. Karon na lang. Hila kalami. Gabi kayo. Wow. Ilani ba? Bagong luto talaga siya, oh. Gabi kayo. Hala. Wow. 4 sa atin. O, diba? Init pa kayo, oh. Humot kayo siya, mga tumodachi. Arigal gozaimasu. Wala, kahumot sa diya. Banana, oh. Ano siya, banana? Oh. Manbutangan lang siyang flavor, no? Oh. Bango, unsa na iyang giluto iya? Kuan kasira. Oh. Sapatos, di lang tamno diray. Once day oh. Lagi, oh. Sapatos ng tumuda siya kana, nindot niya. White ka na, white. Kana, oh, nice ya. Pang rugged. Ruggiton. Di na lang ituloy og suot kasi walang ikabayad. Pauwi na tayo, mga tumudachi. Ito na pala yung nabili natin na kaon na kaya, oh. Ito yung binili natin na tinapay. Init-init pa. Init nga pan. Suda sa day. Hala, tutuwad mo. Teka muna. Pagtuwad mo, mga tumudachi. Na. No? Ah. Pan. Lamay di pa? Okay. Melon pan siya. Kain tayo. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 Hanggang 1 hour yung biyahe papunta dito sa Madasti. Mga 2:30 pa. Nabot din yan. Mudatsi. Wala, mga taong tanaw. Pero ako yung ang Tomodachi is friend, di ba? Hi, friend! Ang Tomodachi kay, ini ang Tomodachi mga Tomodachi. Hi, friend! Pero nga pala, hi, friend! Pwede kumukuhan ko yung turn din eh. Dara may punis. Unahan na lang. Hindi makakapwede mag-U-turn. Pwede mag-U-turn yun. Nakay namin ano. Adili. Takaon tayo mga. Kunyahay ra ka na. Wakapasar ko. Wakapasar sa bisag sa motor ra. Masagad lang ko. Pwede dire. Mag-U-turn. Dapat yung pulis. Nalapas kami, mga tumudachi, kaya Kaya nakalimutan ang daanan. Bumalik tayo. Mas maayo na itong buwan sa Pinas pa kano. Kausara ka man ng budas. Dili noon, kaduha, or kaan, katulo. Sige, mainom ka lang. Chala ng lula, oh. Dili kay sakyanan. Dili kay katulo, or kaduha, taman ng budas. Kay sige naman nagbubag atong labos. Sa Pinas, o alinoon. Nagbubag. Nana, dili, ikaw. Pinas, may tatos-tos bras ba?
Ligon. Ligon kay ngipon. Di ka mga laghang. Diri na inuon nga sige taguan. Mga laghang inuon. Mga laghang. Mga laghang no nag-sit one sit apart na hinuon ng ngipon. Mas maayo di di ka taga-adlaw man plus tumudan sige. Wala po ba? Sa una kay nga manat no. Aga nang kapitas ba? So dili ka tugba na sabihin na. Ala ko sa kato man. Ay, dili ka tugba kay kuan man mara man na. Makakain di o takin na na sa kanina. Wala ka tugba na. Yun lang. Hi, Tomodachi! Gabiin na! Bye-bye! Bye! Bye! Uwi na siya. Okay, dahil Salamat sa diya. Pagod na mga Tomodachi. Ito na yung nabili natin, oh. See you in my next video, mga Tomodachi. Mata ne. Good night. Oyasumi nasai. Thank you.